Pagabasa kita sa Hebrewanon 4:12. Ngatos 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug mga kauyukan, ug motungkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunuwa ang tanang butang binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag ra unya kita kusay. Mag-aampo ta kung hangin na tanan sa pag-tindo. Amahan na mo nga Diyos, salamat sa pribilehiyo, sa kinabuhi. Salamat sa panahon nga imong ihatag ng hikanamo. Nga din kami makasimba kanimo sa Espiritu sa kamaturan. Salamat sa imong pagtawag kanamo, paghatag kanamo og kaluwasan. Tuguti nga kami magatubo sa imuhang grasya, pagtubo ngadto sa pagkahamtong, nga din magkinabuhi kami. Masabtan na mo kung unsa ang katuyuan sa pagkinabuhi. O ang bottom line nini, mo ang pagkinabuhi nga matarong. Nga din magkinabuhi kami nga nakig-fellowship nga na kanina. Nagkinabuhi kami nga uyon diha sa imong kabubuton. Dili lamang sa mubo nga panahon, kundi sa tanang panahon. Father God, uban ni kami sa among pagtuon sa imong pulong garon. Akong itugyan kining tanan nga kanimo, salamat nga ang teaching ministry of God the Holy Spirit magalihok sa among taliwala. Gamita ang imong alagad sa iyan nga paagi kini akong ginapangayo, ginampo pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, manglingkod ang tanan. Now, sa four categories of momentum teaching, testing, mao kini siya ang gitawag na to preparation para sa spiritual maturity. Once nga masanay na kita niining upat ka kategorya sa gitawag na to momentum testing, kining people testing, thought testing, system testing, o disaster testing, nagpasabot nga we are on the way to spiritual maturity. So, tungod din at nakita, kita nga mga magtutuo, God periodically inserts momentum testing every now and then. No? Ado nagigitawag na itong momentum testing matagkaroon o kunya. Dili ka, kinibataon sa manin na kung natulog ni pa, natulog ka, wala. Dili pwede din magtulog, simba din, no? Usahay na yung mga gitawag na ito, kinahanglan sugdan din na ito, padlong, no? Sige, dito ka, mangita kang lugar kung kapoy mong lawas, no? So, in order to accelerate the believer's momentum to the final objective of maturity, mawagin niya ang katuyuan, no? Nga nung adunay gitawag na ito, periodically momentum testing. Dili itong divine discipline, ha? Momentum testing. Mga pagsulay sa itong kinabuhi, nga nagkinabuhi kita, nga nagsunod sa kabubuton sa Diyos, nagkinabuhi kita nga matarong, pero naay mga pagsulay nga gina-insert sa Diyos sa tua, periodically, sa katuyuan, nga mo-accelerate pa ang itong pagtubo. Dili lang kita magpabilin niya na nga level, kundi musaka pag yun kita. Mao ka na ang ginabuhat sa Diyos, tungod sa iyang grasya, tungod sa kadako sa iyang grasya, dili niya gusto nga kita, dili mo kapot sa iyang design, sa iyang plano, sa iyang katuyuhan sa itong kinabuhi. Aron nga sa pagatubang niya na ito kang Kristo Jesus nga itong ginoog manluluwas, matagamtama na ito ang escrow blessings. Ang gitawag na ito, blessings in eternity. So, diri na kayngon, four categories of momentum testing characterize Christian suffering in the advance from spiritual autonomy to spiritual maturity. Now, sugod kita sa people testing, atong sugdan kining people testing.
The believer with spiritual autonomy does not fear this formidable catalog of suffering. Ang usa ka magtotoo nga niabot na niini nga ang-ang sa gitawag na tog level, kining gitawag na tog spiritual autonomy, dili na siya magakahadlok bisan man niining mga listahan sa suffering ang maabot sa iyong kinabuhi. Wala siguro ikaw nagdahong nga naay mga suffering sa unahan sa atong mga kinabuhi. Kung nagatubo ikaw sa pagkahamtong, expected nimo nga dunay mga pagsulay sa unahan sa imong kinabuhi. Apan ikaw wala na ka nagakahadlok niya na. Nahimo na ka na nimo nga challenge. Nakaingon na kasi mong kaugalingon, nahibalo na ko God. Nakasabot na ko sa imong plano sa akong kinabuhi. Nga dunay gid ni nga mga momentum sa karin. Kinahanglan akong pagadawaton, kinahanglan akong pagapasalamatan, o kinahanglan nga magmadaogon ako, meaning kitawag nga mga momentum testing. So he has previously passed a warm-up exam for each of these tests. Probably, sa spiritual self-esteem, nakalabang nakita din sa permirong mga testing sa itong kinabuhi, katong kitawag na itong providential preventive suffering. Now, in spiritual autonomy, we are now preparing to face the momentum testing. So, sa spiritual self-esteem, adunay testing, gitawag na to providential preventive suffering. Sa spiritual autonomy, adunay testing, kining gitawag na to momentum testing, which is categorized into four: people testing, thought testing, system testing, and disaster testing. Disaster testing also includes calamities, economics, and health. Kining mga butangan ni. Apan, sa ako nang giingon, sadyang ikaw nagatubo ng ito sa pagkahamtong, dili na ikaw mag-complain, dili na ikaw magkahadlok, na hinumdumi ang kahadlok iya sa atong kaaway, no? Kung dili, kahibalo na ikaw sa imong kinabuhi. Nahibalo na ikaw nga ang kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi, mao ang pagkinabuhi diya sa pagsunod o kung saman ang plano sa Diyos sa atong mga kinabuhi. So, dili sa gitawag na ito, spiritual autonomy, at this stage in his spiritual life, the believer should not be caught off guard by suffering. Kung ikaw nagatubo na nini, niabot na ikaw nini nga level sa imuhang pagkahamtong, dili ka makuratan. Kung dili, nagabantay na ikaw, nahibalo na ikaw nga naagid ni siya. O kahibalo na ikaw kung saan ni mo pagdala, kung saan ni mo pag-approach, o kung saan ni mo nga magmadaogon, batok nini nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. The pain will not be less than before. Kining mga kasakit dinhi sa gitawag momentum testing, dili ni siya mas ubos sa milabay. Mas taas ni siya, mas intense ni siya sa providential preventive suffering. Why? Tungod kay ang level sa imong pagtubo ning saka. Og busa ang suffering sa musaka usab. Like the life of Paul, unlike the life of Job. In fact, the suffering may be more intense, but he has the problem-solving devices necessary to take suffering in stride or to advance more. Yes, intense ang suffering, but you know the problem-solving device. Nahibalo ikaw nga, doon ay mga problem-solving device. Siguro, memorize naman niyo itong mga problem-solving device, no? Memorize ba o wala? No? So, kinahanglan ma-memorize na ito ang problem-solving device. Like, for example, personal sins of destiny. No? Nga ngayong panglantaw, pang-eternity na, dili pang kalibutan. Kaya kung pang kalibutan, mapindi pa ka. Like sharing the happiness of God, nga ngayong kalipay, mao ang kalipay diha sa pagpakig-fellowship kauban sa Diyos. Dili na ka malingla sa sala. O dili na ka maglunang sa sala.
So daghang gitawag natog mga problem solving adunay mga napulo ka mga problem solving device nga gihisgotan dinha sa Biblia. Ang una kanang gitawag natog filling with the Holy Spirit. And then after sa filling with the Holy Spirit, kining gitawag natog faith-based life, grace orientation, doctrinal orientation, and then personal love for God. Personal love for God, maghahatag nimo ka nagpusog, nga dili ka mahigugma sa mga butang sa kalibutan. And personal love for all mankind, maghahatag nimo kusog, nga bisag unsa pagkabadlungon ang mga tao palibot nimo, mahibalo ikaw sa approach. Unsa nimo pag-approach ngadto kanila? Personal sense of destiny, sharing the happiness of God and occupation with the Lord Jesus Christ. Kinahanglan masabta nato kana siya. Kaya kung wala ka na siya nga problem solving sa atong mga panguna-una, saan mo na ito pagsulbat sa atong mga problema? Huwag magaling dito nakasabot. O siguro nadunggan na ito, pero huwag na ito ma-absorb. Nga kana din problem solving device, dakog kahimuan sa atong spiritual life, matagkaroon ako niya. Busa importante ka na. So problem solving device is necessary to take suffering in stride or to advance more. Now, anhi kita karon sa people testing. People testing challenges the believer from two antithetical directions. Adunay duha gyud ini nga grabe ka opposite kini sila. Ang una kining gitawag natog approbation lust and antagonism. But dili kita nagawa focus sa approbation lust ug antagonism tungod kay aside from this napailain no. But kinig yun ang kasagaran nga kapilihan sa mga magtotoo. Now, unsa man kining gitawag na itong approbation lust, atong hatagan kinagpagtagad. In approbation lust, our happiness are purely dependent on the influence of people's admiration, applause, and pride. Kinig itong magbuhata sa usa ka butang nga gusto na itong musikat ha? People testing ni siya. Kanang gusto pa nato ma-promote ang atong sarili. In fact, kining gitawag nato ga usahay lagi kanang magatanaw ko sa mga makasilip ko usahay sa mga salida, mga entertainments, magtanaw ko sa ilaha. Unya ang mga tao, grabe kayo ang pag kung imong pagatanawon sila, sama na gyud nga ginasimba niya sila. Grabe na ang pagday, grabe na nakatutok na kung pwede lang dili na makabuhi sa ilang mga salida. No? Kung nakana ko, they are gaining approbation loss from people. Magsinggit-singgit na ang mga tao kay gwapo kayong manganta, gwapo kayong musayaw, gwapo kayong mo-exhibit. No? O ang tao, malingla ni anak. But when we grow to maturity, sa diyang nagatubo na ikaw sa pagkahamtong, kinisya nga people testing, dili na ni mawang imuhang pangandoy. Machins. Machins ang imong aura, machins ang imuhang perception. Dili na ni tungod sa imuha, kundi tungod na ni sa Ginoo. Mabitaw na ang atong ginabuhat, dili na sa atong kaugalingon, kundi alang na sa kahimayaan sa atong Ginoo. Pero mo lagi na, it demands maturity. Kaya kung dili ka mabot sa maturity, dili yung kakabuhi niini. Kanunay yung kang nagagunit niini. Arrogance, no? Kanunay kang mapildi niini, tungod kay kinipa ang handong sa imong kinabuhi. Muna ang nasa itong kinabuhi, old signature. Kini ba yan yung nakapapildi ni Satanas, kining arrogance yun? O busa, kinigin mo yung major nga kalaban na ito, nga dapat na itong pag-apildihon. Kining arrogance. Kinahanglan makapasar ta ni ini. Kinahanglan makalabang ta ni ini. Nga sa atong pagpangalagad sa Diyos, unsa mga klaseng pagpangalagad? Sa pagsimba, sa paghatag, sa pagtabang sa atong isig katao. It is not because of us, but because of Him. Dili tungod nato, kundili tungod niya. Now, atong nakita din hi.
Padayon sa takadali. Inordinate influence of people's praises and admiration, mostly one of the greatest failure for spiritual growth in the Christian way of life. Hangtod nga naapanis siya sa imuha. Dili ka makatubo. Masanta yun ka diri. Maputol yun ka diri. Dili ka maka-exceed sa unahan. Hangtod nga dili ni mo ni siya mapatay. Hangtod nga dili ni siya matanggal sa atong kinabuhi. Dili ka makabarog sa imuhang Christian way of life. I remember during those time, sa dihang NAMI conference sa Santa Maria, o samtang nagatudlo ang usa ka magtutudlo na mo, nga si Sir Darren, o sa dihang nakita na ko, nga nay usa ka issue nga importante kayong dapat i-deal. And when I argue with Darren, it seems that people are just looking at me. Oha. Muraga ang sulti nilang arrogance. But I just want to tell you, once nga adunay problema ang doktrina, I will really oppose. I will really stand. Kung asa ko nakita nga importante kay nga doctrine. Yes, during that time, na si Brindo, na sila. Na sila ni Pastor Jongjong, na sila ni Pastor Rowell. Dili ko pareha itong mga magtotoo nga tungod kay siguro taas sa ilaha ang pagtanaw, Amerikano, puti, taas og ilong, nga mo yes lang. Dili ko yung nana. Sa dihang usbon ang subject o mahimong adunay problema, I will really oppose. I'm sorry to tell you, no? Mubarog ko. Basta kung sa man ang insulti sa mga tao din, no? Dili ko kay lang, no? Kinahanglan mo barog ta. Sa diyang magatubo ka sa paghamtong, you can stand in your own faith. Makabarog ka yun. Kinahanglan barugan ni mo ang imuhang nasabtan. Kinabuhian ni mo ang imuhang nasabtan. Well, I really love my teacher, no? Sa tinuod lang, siya yun ang gigamit si Ginoo. O nga no nga niya ko karon din eh. Apan tungod sa mga gitawag na itong changes sa mga pagtulunan nga nakita na hinoon ako nga nagkalayo, yes, daghang mga panahon nga nagkasumpaki yun. O nahibalo ang mga daghang nahibalo ni Ana. In fact, ginapahibalo po na niya nga ako lagi yun, mukwanjo ko sa iya, muargyo ko sa iya. Doctrine ang hisgotan. When we talk about doctrine, you need to stand. Kinahanglan mo, barog ka yun. Dili lang kay, okay lang ka. No? As I look at some nga, okay ra yun, okay. I do not know kung katong naa mo sa ula. Actually, nagsabot mi ni Sir Daryl atong supposed to be usakabutang dito, no, nga akong gihangyo sa iya nga, yes, pwede kang makatudlo. Katong gihangyo na ko sa iya, katong may tungod sa money management. Kaya importante kay sa importante gud kay sa ato-ato. But during those time, gitudlo gihapon niya dito, ang iyang gitudlo dito sa kwan. Dito sa Santa Maria. Nga din akong nakita nga murag dili na gyud pwede nga magka siguro may time nga gitawag na to ga hatagag chances pagtudlo kung ingon anak man lang.
So, daghang mga tao nga dili pa kay nila na masabtan. Dili pa sila magkabarog niya na. So, it demands spiritual growth. Siguro, dili sila magkabarog tungod kay napay gitawag na to ga connection. Pero kita, nabuhi man ta. Walay connection, no? So, ang usa ka magtutuo nga muabot nini nga ang-ang sa gitawag na itong espirituhanon nga pagtubo, makabarog siya sa iyang kaugalingong tiin. Dili na siya magsalig sa tao. In fact, ang pagsalig sa tao is also people testing. Maabot na niya na karunsunahan. So, being recognized, acknowledged are Satan's major tools to steal God's praises and glory. Desiring and acquiring fame and power are also parts of approbation lust. Exerting efforts, abilities, and talents in the energy of the flesh is a manifestation of desiring people's praises and admiration. And this is also called human good. The only system to pass this momentum testing is to follow the protocol plan of God by living in the divine guidance through the power of the Holy Spirit. Maulang yun eh. Magbadaogon kita, nining gitawag na to people testing o nining mga momentum testing, sa diyang magkinabuhi kita diha sa divine guidance through the power of the Holy Spirit. The process are dapat limpyo tao na, experientially sanctified before God. Filled with the Holy Spirit, and that is spiritual, and then yieldedness to the leading, teaching, and guidance of the Holy Spirit. Maulang isulti niya sa Galatians 5:16, 18, o sa 22, o 23. Now, antagonism is a test of momentum. Kining antagonism, dili lang approbation last. Siguro kung sadyang nadunggan ninyo ng approbation last, usa ka major tool nga gigamit ni Satanas para nga dili gid kita musaka sa atong espirituhan nga pagkahamtong. And now let us go to antagonism. Ang antagonism, atong makita kini siya sa Matthew 5:44. Nga din, kanunay na kuning ginagamit nga bersikulo kasi kinimanggong Matthew 5, kung sugdan ni mo ni siya sa 38, naghisgot ni siya may tungod sa people testing. Now, atong pagkabasahon, sugod kita sa 38, no? Kamu nakadungog na ngag-ingon mata tungod sa mata o ngipon tungod sa ngipon. Apan mag-ingon ako kaninyo, ayaw ninyo pagsupli ang taong dautan. Hinunua kung may musagpa kanimo sa tuong mong aping, itahan mo kaniya ang pikas usap. O kung may makiburoka kanimo o ilog sa imong kamisula, ihatag pa usap kaniya ang imong kupo. O kung may mupugos kanimo sa pagpauban kaniya usa kamilya, ubanis siya duha kamilya. Hatagi ang magapakilimos kanimo, o gayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Kamu nakadungog na nga gingon higugma ang imong silingan og dumti ang imong kaway. 44. Apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong kaway og pag-ampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. Aron mahimo kamo mga anak sa inyong amahan nga nasa langit kay siya magapasubang sa iyang adlaw sa ibabaw sa mga dautan og sa ibabaw sa mga maayo og nagpadalag ulan ngadto sa mga matarong og sa mga dili matarong. Kaya kung maoray inyong higugmaon ang mga nahigugma kaninyo, unsa may balos nga madawat ninyo? Dili ba ang mga maniningil sa buhis nagabuhat man sa ingon? O kung maoray inyong yukbuan ang inyong mga kaigsunan, unsa may inyong nahimo nga labaw pa kay sa uban? Dili ba ang mga hintil nagabuhat man sa ingon? Busa kamo kinahanglan magmahingpit, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga naa sa langit. So, mo kining isgutan diri sa Matthew 5:38 ngadto sa 48 na pulo ka bersikulo siya dinhi
Well, kung inyong pagbasahon kini balik-balik, naghisgot kini siya may tungod sa mga people testing. Now, hostility is one of the major tests of people's testing. God's mandate in Matthew 5:44 to love our enemies must be put in place and be applied. Malisod man. Lisod ang pagigugma sa itong kaway. Wala man mo nang away, pero na may mga away ninyo, nahimo inyong kaway. Now, ang mandate sa Ginoo sa tuwa is to love our enemies. Unsa nga klaseng paghigugma? Kanunay naman ako nang ginatudlo sa inyo ha. Kung dili ninyo ma-apply ang impersonal love, wala ka muna kapasar sa people testing. Because impersonal love is the answer to this problem. Kinahanglan, higugmaon ni mo ang isang katao na walay kondisyon. Bisa magbadlungon, bisa mag-dili ang ngayon higugmaon, apan ang Diyos nang kasugo ka ni mo sa pag-apply sa impersonal love. So impersonal love is the solution to this problem. A kind of love that has no condition, not dependent to the object's attitude, behavior, rapport, and attractiveness. So kinahanglan, impersonal love. Another people testing is kitawag kining discourteous. Ano sa mga discourteous, no? Discourteous may easily cause our attitude to turn to disappointment, frustration, and anger. Kining tao bitaw nga kita man sa irong tanan, nakasugat naman ta. Kining tao nga gitawag na itong walay batasan, no? Nakasugat na ba mo ni ana? Nganong gitawag nato siya walay batasan, no? Usahay ma-disappoint pa nini, usahay ma-frustrate pa nini. Auban pa nini magakasuko. Now, ang kasagaran nga gina-example nini, kasagaran sa mga theologians, kining nag-drive ka og sakyanan. No? kita inibo, no? Katong mga drivers, no? Kini dito ang mag-drive ka og sakyanan niya. Ang isa ka driver why kana gitawag na to wala gi-apply ang road courtesy kanang dapat pamatasan sa kalsada. Nag-drive ka og insakto nya mukalit tag salot nimo overtake nya kalit-kalit kag brake kay basig masaghid, no? Mga tawo nga walay batasan, no? Gitawag na to nag walay batasan. Di lang tong uban, kabalo na mo sa uban og unsa itong mga tao nga walay batasan. Sometimes, kini mag-cause na ito o gitawag na ito disappointment o frustration. Usahay, muabot pa yun dito sa kasuko. Basig, muabot pa nga ito sa panagbikil. Ako, matingala na si Mrs. Nga bisag banggaan ko. Wala ras kuwa ba? Well, ingon na si Mrs. Naunsa na pud ni? Ano? Kapila na dyan ko nabanggaan. Pero, pag magtanaw ko sa tao, labi na nakita na ako nga panginabuhi niya, kagamay ra ka ini. Sige na, ako na bahala ini. Hididhira lang nila ako kung say, ihidhid na ako dere. Banggaan ko sa lubot, banggaan ko sa kilid, dasmagan ko dere sa kilid. Kadaghana, no? Pero, akong ginatanaw, no? Dili na ko ginapadako. Dili na ko ginapadako. Ginapangitala na ko solusyon. Now, kinahanglan makalabang gihapon ta niini. Kaya kung dili ta makalabang niini, mao kini ang matag-adlaw nga atong masugatan sa atong pag-drive. Kung driver man ka na kay sakyanan, matag-adlaw gyud imo ning masugatan. Nagi mga tawo nga siguro nagdali sila o siguro wag gyud sila batasan. Makuratan ka lang. Makuratan ka lang kanila. But, unsaon na to sa pagdel ni ini nga mga panghitabo. Suddenly, upset and irritated yung ka. No? Our attitude is distorted by this petty incident. So sometimes, we turn over the custody of our happiness to a total stranger. Mausab ang atong gawi. Ang atong kalipay, imbis relax na kaya ka, mauso maging mong pagka-relax. So if we refuse to recover from the sins of anger and hatred through rebound,
1 John 1:9, we may further go to the more violent reactions with the other driver. So ang mahitabo, kung dili nimo mai-apply ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, kung nakasala man ka, di ka mabalik sa 1 John 1:9, muatugin mo sa pagpadako sa inyong problema. Dahil kaysa nga nagapanghitabo sa kuha, ako gihapon ang gidasmagan. Nangay natugsuri ang babae kay katong babae nagtuon lagi. Mopay pagtuon niya drive ba. Pero arisgano kay siya nga muadto na siya sa highway. Ang hitabo kay dili pa kayo kabisado na palungan. Napalungan kay okay lang siguro ka automatic kay di man magpalong-palong automatic. Ang iyang gidala kay manual man. Kung dili ka maayo sa clutch o sa accelerator niya na mabalansi, maminaw sa tingog, mapalungan kay yun. Napalungan siya. O sa diyang napalungan siya, kaming sa likod, daghan kay me, di mi ubertik mi sa iyaha. Ubertik kay nihunong man iyang sakyanan. Pag ubertik na mo niya na, dito lusot na mi sa highway. Agi na. Ako kay nasangit man ko sa highway kay namay diri sa gikan sa sasa nga grabe gyud murag di pud gyud muhatag og dili muhatag og kuan ba kanang chance ba di hunong ko brake ko pag brake man ako niya na kay nakapaandar naman siya sa iyang sakyanan sa likod andar na iyang sakyanan mga dinhi pa siguro og dinhi sa highway oh. Karon pag andar sa iyang sakyanan na di naman siya kay balo mo brake. Ning hinihinigdagan ang iyang gamay, gamay mo ito iyang sakyanan, hinihinigdagan ang gamay ang sakyanan, may pag-in yun sa kuang taxi. May igo sa kong taxi. Ang problema kay ako ang taxi, taas, yahamubo, unya, ang iyang bumper pa yun, dito may igo sa kong ligid. So, way damage ang nakuha. Anay, nay, murag na, kataas nga, kung ano, nga, ning marka lang sa kilid. Way damage ang kuha ang iha, na damage ang iyang bumper. Nangayon siya, sorry. Kaya okay raman na siya, ma'am, kaya may damage ang kuha. Sa sir, paliho ko patras, sir, di kay gikulbaan naman ko pag-ayos, sir, oy. Di, ako nang ipatras, di man ko kasulod, kay gamay mo kayang sakyanan. Inigaan na sa kong tuhod, di ko kakuha sa, kuha ba, di ko ka, murag nag-anang akong ilalumba, kung lisura mamu, ay, kinahalan ni gamay ng tao. Nga, muna to, may apil-apil man yung mga tricycle driver dress kilid. Uy, ma'am, kanang pagtawag o pulis, kay para ma-insure ng imuhang damage. Di, mingon siya nga, mau ba? Kinahanan ba ni siya police? Oh, kinahanan ang police report, ma'am. So, dito, pangayuan ng police report. Ang nahitabo kay ang police, igurang niya ito, gipicturean niya, pagkahuman nagpicture niya na, misa, ato mo sa station, kay kinahanan mo magatubang ta dito. Wala siya nag-interrogate sa mga kung sa'yo nahitabo. Pag-abot dito, gihimo ming request nga doha. Mato'y pinakadako nga pagsulay sa akong driving sa taxi nga nahimu kong reckless. Grabe ito nga pagsulay. 2 months ko nga wala ka-drive ba ito? And then, kung saang suggestion sa mga tao, katong pulisa, ipakuan ito, ipanapulkom ito. Ano sila ba? Ipanapulkom to. Anay ubay nga nag-suggest nga pwede daw makaduultag na pulkom, makatabang sila. Pero nakita na ko, ko dili na kinanglan. Dawato na lang nato ang bayranan. Retirable na baya po itong pulisa to. Basing pagmawala ang iyang pensyon. Tungod lang sa 2,000 plus na bayranan sa reckless. Naingon na ng mga panahon sa itong kinabuhi. Nga, usahin mo, mugawas gyud ang ato ang emosyon. But, kinis siya mga part pa ni sa itong adlaw-adlaw ng pagkinabuhi. Muagi kita ni ini.
Aduna gyud mga tawo nga atong masugatan, no, nga inana. Napo koy usa nga na encounter. Very pod. Mopalit unta atong panahon na mo liko ko pawala and then siya miharang siya sa kuha. Miharang siya sa kuha and then natapsingan ang iyang motor. Well, kung tanawon murag na jud koy sala. Kay napapsingan man ako. Pero wala ini hitabo. Unsa lain hitabo ang iyang helmet na hulog. O ang iyang helmet nga nahulog, pabayaran niya sa kuha og 3,500. Pag-ignan ako siya nga, abi ni Mudong, kini akong taxi ba? Nabanggaan is lubot, nabanggaan is kilid, nabanggaan is tubangan, sa unsay nabangga nini, wadid ko na ngayo og 5 centavos sa mga nakabangga sa kuha. Pero ikaw, ang imo helmet nga nahulog, nagasgas ang dinas kilid, natanggal ang lock, pabayaron ko nung 3,500. Para wala, parang wala'y gubot, si Mrs. kay mingaw siya, bayarin na lang na, gibayaran na mo. Pero gihangyon na mo 3,000. Na yung mga tao ngayon, nana, makahana kasi yung ginabuhi. Grabe, no? Ako kakonsiderate ko sa mga nakabangga sa kuha. Ako nakahulog lang kong helmet. Di yun considerate ang tao? Yes. Naay mga tao ngayon, nana. Gipaayo pa na ko itong iyang helmet. Naggasto ko kung pagpaayo ato. Hindi siya musugot. Ngayon na ito ang kaklaseng pagkaayo. Eh gusto yun niya bagog yun. Anong brand new yun ba? Ay, gwapo ang puno itong helmet ato. Well, inana ang mga magyan sa itong adlaw-adlaw ng pagkinabuhi. Unsaw na ito pag-deal ka na. No? Na yung mga tao nga diligin na ito, kanang itawag nila big deal. Kanang lisod kayo hang yun. Kanang lisod kayo ikasinabot. Kanang mukos yun o conflict. Na yung mga tao ngayon na na. Unsay application? Impersonal love for all mankind. Dishonesty. Siguro kamo naka-encounter kamo o mga dishonesty. I do not know o pila sa inyo ha ang na-appeal sa mga scam, na-appeal sa mga gitawag na to o mga gidaya mo, gitikasan mo, gibakakan mo, o kumusta inyo ang mga attitude? Probably, lain yun ang inyo ang attitude sa dihang giingunana mo. Nagtinarong mo, insakto ang inyong plano sa inyong kinabuhi, apan adunay mga tao nga diin nag-take advantage. If we are not aware and alert, we easily jump to negative reaction. When we know that somebody is lying towards us, like scam, deceitful, fraudulent, mga unsa pa ng uban din ha. Sometimes, mahimo ka na siya nga people testing anak ka ninyo. Na ay usag ka pamilya, nga akong na nadunggan ini, og matod pa niya, siya nga, amo na lang ng ibuta, gikalimtan kuya, kay dili mi makamupon kung magsige mi guna-una. Yes, tinuod mo na. Magsingin ka guna-una atong kwarta ni mga milupad sa hangin, di ka kamupon. Kinahanglan, imugin ng biyaan. Imugin ng kalimtan. Ayaw nila kusba. Kaya kung usbon pa ni mo, mo na igingon nila kung gibinuangan daw kag kausa, okay pa daw na siya. Kanang gitawag nila shame on you. Kaulaw ni mo, no? Binuangan ko ni mo. Pero binuangan na kagkaduha, kung saan naman na? Shame on me. Kaulaw na ko, no? Kaduha di ko na ilad. Ayaw nag-imuag kaduha o katulo, no? So, another people testing, kining gitawag na to, adunay mga tao nga adunay panginahanglan nun. Kining mga tao nga adunay panginahanglan nun, people testing niya po ni siya.
Ngunit gihisgutan din sa verse 42 sa itong gibasa, no? Kung sa gingon sa 42, na nabantayan ito nyo ganina, hatagi ang magpakilimos kanimo o gayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Kuyo, no? Hatagi ang magpakilimos kanimo o gayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Unsay buti pasabot ni people testing ni. Actually ang atong mind magkuha ni siya nay conflict sa sunod sa atong mind. Gawas lang kung wala gyud ta. Kung wala gyud ta, di mo tay mahimo. Pero kung naa ta niya di ta makatabang, nagpasabot nga failure ta. Pwede ta mutabang siguro gamay lang. Kaya naman po tayo atong kagalingong Panginahanglanon. Provided nga na-comply na to ang gitawag na to people testing. So, mostly of us as believers in Christ failed to follow this mandate to help and to take care others' need. Dako akong kalipay nga sa diri sa to ang simbahan, adunay pipila nga nag-initiate na yun sila. No? Nakita nila itong mga kaubanan na ito nga kinahanglan tabangan. So, nana sila ikuan, nana sila initiative nga nagatabang sa mga panginahanglan nun. Kaya mo muna gihisgutan sa Galatians 2 verse 10. So, God give us blessings so that when there is opportunity to help, we can respond positively to apply doctrine towards our fellow men. Na kung natin mga panalangin, siguro sobra-sobra itong panalangin, ang katuyuan sa Diyos niya ng sobra, nga ato ka nang maipasa nga ito sa tinuod nga doon ay panginahanglanon. Dili po itong mga na ipanginahanglanon ha, nga tungod sa divine discipline. Now, hinumdumi yun eh, lahi ang divine discipline o katong gitawag na ito. Kay kung tabangan po din mo itong na ay disiplina sa Ginoo, ang disiplina mo balhin sa imuha. Muna'y problema. Hinumdumi gina ninyo, doktrina gini siya. Diligid ka pwede makatabang sa usaka magtutuo nga gidisiplina sa Diyos. Diligid. Kung mitabang ka, ang disiplina mo balhin nga halim. Sa unsang pamagi, nga nung mubalhin man, gitolerate nimo ang divine discipline nga gihatag sa Dios nga to kaniya. Dapat magsuffer siya. Ang Dios naghatag og divine discipline tungod sa iyang paghigugma sa iyang anak sa Hebrews 6, Hebrews 12. Pero kung imong salon ang iyang problema, naa sa imuha ang problema. Ikaw ang magka-problema. Timanay gina ninyo. Timanigin na ninyo. Pero kung nag-antos siya, nasa mga panginhanglan nun, maybe tungod sa gitawag na ito, iyahang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, yes, pwede kita nga maka-apply niya na. We can respond positively to apply doctrine. So God's portfolio of invisible assets never run out every day. Ang opportunity nga gihatag sa Diyos sa ito, wagi pagkahurot na. Matag-adlaw, nagi opportunity nga gihatag sa imuha nga imong may apply ang pulong sa Diyos. Sa katuyuan, nga ikaw, ma-maximize ni mo ang production sa Christian way of life. Hantod nga mabutan kita siyang pagbalik. Another thing is trusting people to meet our need. Kinipod, sa punit, people testing po niya siya. Kining kita na po yung panginahanglan. Natay panginahanglan, no? Unya, ang atong mata nakatutok na itong mga tao nga nakita na ito, kato siya kay manggihatagon to. Kato siya kay daghantong kwarta. Kato siya kay dali kay itong manuoy. Kung dito nakatutok ang imuhang mata, wala pong kakapasar sa people testing. Kana nga tao nga imong gisaligan na imong people testing sa imuha. Ug mo ka nang gingon sa Jeremiah 17:5 ngadto sa 8. Thus says the Lord,
Cursed is the man who trusts in mankind and makes flesh his strength, and whose heart turns away from the Lord. Jeremiah 17:5. And then sa Jeremiah 17:7, blessed is the man who trusts in the Lord and whose trust is the Lord. Mauna dapat. Most of the time when we, believers or unbelievers, faces a problem such as money, food, or medicine, we easily look to people who are in abundance of supplying our needs. Our trust depends on people instead of trusting God. The Lord says, cursed is the man who trusts in mankind. So why do we put our trust on man? They are just limited with sin nature. Ano mo sa ligtig tao? Ang usa ka tao, limitado lang na siya. O gawas nga limitado lang siya, hindi pa nalanginan na po siya sa Diyos, napagbit siya yung old sin nature. Pwede nang di mo tabang. Kung magawas ang iyang greediness, di nakatabang. Kung magawas ang iyang selfishness, di nakatabang. Bisang pag naa, mura nag-wak. Wa. Mabunay tingog sa wak? No? Kung sa tingog sa wak? Wa. Wa. So, kung magawas ang gitawag na ito, old sin nature sa usa ka tao, pwede siyang mabalibad. No? So, we need to trust sa Ginoo. Why not putting our trust on God? He is the most powerful, unlimited in resources, and generous in giving. He will never frustrate and fail us. Sa Philippians 4:19, nagingon, my God shall supply all our needs, and also in Matthew 6:33b, and all these things shall be added to you. O bisan man sa Psalms 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. So in people testing, believers should not allow or surrender the control of his life to someone else. Anytime a believer reacts to people with anger, bitterness, vindictiveness, or implacability, he immediately grants them control over his life. Dili kita dapat ma-control sa kinabuhi ngadto sa usa ka tawo nga nahimong people testing ani kanato. By attacking the person to whom he has surrendered his happiness, the believer lost his happiness. Mao nang mawala ang atong kalipay. But sabot, mawala ang atong pagpakig-fellowship kauban sa Diyos. That reaction carries him deeper into self-induced misery. O muna na, wato na ta sa self-induced misery, kaya kita nagiging failure naman usap. The ultimate solution to all momentum testing is divine happiness. Sharing the happiness of God solve the problems of all momentum testing. Wala ilang sulbad ni ini, no? Ang sulbad nining mga momentum testing, mao lang yun ang gitawag nato divine happiness. So, kung natay divine happiness, nagpasabot nga makadawat kita, bisan man sa unsang mga butang. Happiness as one of the problem-solving device in the ultimate design of God. Divine happiness. So, the believer cannot depend on people for happiness. He must depend on God. The believer must follow divine protocol to avoid falling into hatred toward those who irritate him. So, spiritual momentum in the protocol plan of God will bring the believer to spiritual autonomy where his contentment is stabilized and a personal love for all mankind be utilized and mastered. So, mogining dapat. Sa diyang mabot na ta sa spiritual autonomy, ang atong contentment, ang atong kalipay, na-stabilize kini. O ang atong impersonal love towards all mankind atong mai-apply o ato nang ginasigig apply. The specific solution to people testing is impersonal love in which the believer's inner strength is the basis for toleration and acceptance of others. Impersonal love is crystallized as an active component of virtue love only after the believer has attained spiritual maturity. So, mo kining ang gitawag na to spiritual autonomy, naka-focus siya sa impersonal love for all mankind.
Ngunit siya ang solusyon sa people this thing. Ang number 6. Sa 8 gates of the palace. No? So, ang number 5, nakafocus sa God. Kinigitaw na itong personal love for God. So, unsaon na ito, nga itong pagpakig-fellowship sa Diyos, ma-maintain, maukin eh, gate 5. Ang gate 5 is spiritual self-esteem. O nakafocus sa itong tinuod na paghigugma sa Diyos. Kung nahigugma ito sa Diyos, mamani, usamani ka barometer. Kung nahigugma ito sa Diyos, dili kita gusto nga wala ta magpakig-fellowship kaniya. Bot sabot, limpyo tas tubangan sa Diyos. Nasabtan ba ninyo na? Kasi, dili ka maka-fellowship sa Diyos kung naisa lang. Dili gid pwede. Munang giingon sa Proverbs, atong tikapon kadyot ning Proverbs 23:7. Siguro, pamilya kayo mo nene. Uban sa inyo, naka-memorize pa nene. Ang Proverbs 23:7, nag-iingon din ha, no? Ibasa ba ninyo? Kay maingon nga siya nagahuna-huna sa sulod sa iyang kaugalingon, sa ingon niya na mauman siya. As the man thinketh in his heart, so is he. Ang pangutana, nasabtan ba nato ni siya? Proverbs 23:7. Kung unsa daw ang imong gihuna-huna, mao ka. Kung naghuna-huna kag dautan ka. Di man pwede nga naghuna-huna kag dautan, nga mabutuan ka. Kung naghuna-huna kag maayo, maayo ka. Mao bitaw nang usay makabantay ta na mga grupo sa mga kababaihan nga magistoryahanay na dinhang dapita, magbantay kaniya na. Kanang giingon nila magmaritis na ganin na sila, mao man ang na silang una-una. As the man thinketh in his heart, so is he. O kung sa itong nasa yung una-una, muna siya. Ngayon, umapin man kanila dito. Mao ka. Muna ang nasa yung una-una. So, importante nga masabtan na ito ang pagkinabuhi nga matarong. Kaya nga naman, actually sa thought testing ni siya, no? Apil ni siya sa thought testing sa Proverbs 23:7. Kung unsang gihuna-huna sa usa ka tawo, mao gina siya. So kung naghuna-huna ka karon og dautan ka sa mata sa Dios. Pero kung naghuna-huna ka karon og matarong sa mata sa Dios, matarong ka. Now, unsaon man nato niini pagkwinta kay perting dali ara man gyud sa atong una-huna, gamayng liga sa atong una-huna, siguro ang liso, di ra siguro makaliso og gamay kayo nga unsa may pinakagamay nga kanang kuan sa Cerona daw? Unsa may pinakagamay nga measurement ron? Ang inches mo taas taas ng inches. Ha? Millimeter. So, unsa mang millimeter kanang halos na nagpilit na imong panit? Muna? Gamay ng liso sa atong utok. Mausap. Pwede tang mo iisip og dautan? Pwede tang mo iisip og mayo? Pero ang kabubutong sa Diyos atong kinabuhi, nga mag-iisip ka o maayo. Mag-iisip ka sa pagkamatarong. Naunsaw ba na itong pag-iisip sa pagkamatarong? Nga dali man kayong musibog ng atong utok. Nga ito nang importante ang divine viewpoint. Kanunay ginahanap kong i-explain sa inyo. Divine viewpoint. Sudlan nato ang atong kalag sa pulong sa Diyos. Kay once nga masudlan siya sa pulong sa Diyos, nakakatong ka sa mga pulong sa Diyos, nakakatong ka mahitungod sa eternity, nakakatong ka mahitungod sa dimasit judgment, nakakatong ka mahitungod sa eternity future, nakakatong ka mahitungod sa giving of rewards, nakakatun ka sa divine good against human good. And din kanunay kang nagahuna-una niya ng mga butangan na dili ka mo ato sa evil thinking.
Pero kung nagsigi kag hangad sa kalibutan, tanaw ka dito, akong bugas na pod, tungat na lang sa sako, sunod si mana ini, pahak na ni. Magsigi ka guna-una sa kwarta, sigi ka guna-una sa mga tao palibot ni mo, mausab yun ang imuhang huna-una. Just think about spiritual things. Maghuna-una lang ka sa mga espirituhanong butang. Kaya kung maghuna-una kita sa mga espirituhanong butang, maul ka na ang magpastay ni mo in fellowship with God. Makastay ka in fellowship with God. Sadyang maghuna-una ka sa mga espirituhanong butang. Yes, well, ang atong oras nagsulti na yun, no, nga insakto na. Busa, tapuson na lang nato din, no, din isa ta sa gitawag na ito people testing. And then, sunod Domingo, atong itagsa-tagsa kining thought testing. O nga no, nga atong panguna-una, dali kayong mo transfer sa PICAS, dali kayong maguna-una o dautan, dali kayong magkabalaka. No? Magkabalaka. Dali kayong magkahadlok. Ngayong din hata padulong. Ngayon ta ang Diyos nagatunlog yun sa tuwa, magkinabuhi ka nga matarong. O ang pagkinabuhi sa pagkamatarong, walay kahadlok, walay kaguol, walay kabalaka, walay kalagot, walay kasina. Kaya kung naanang mga butanga na, unsa man ang atong kinabuhi. As the man thinketh in his heart, so is he. Kung naay kasina sa sulod sa imong kinabuhi, mauna siya. Evil siya. Kung adunay kasuko, adunay kalagot, adunay pagdumot, adunay gitawag na to kasubo, kaguol, kabalaka, kana siya ihatanan sa kaaway. Dili kana iya sa Diyos. Kay opposite niya na ang sa Diyos. O kinahanglan nga makakaton yun kita, no? Hapit na mabalik nga itong Ginoo, no? Wala gid kita mahibalo. Pila na lang kaadlaw. Musugat na ta sa itong Ginoo. And yet, dala pa na to ang atong kinabuhi nga puno sa sala. Wa patak kahibalo o gudsawang pagkinabuhi nga matarong. Unsaw nga magsunod kita sa kabubuton sa Diyos. When Jesus Christ will come, dapat ready na yun ta. Dapat ang atong mind, ang atong panguna-una, kanunay nang nagahuna-una. Kasi usak kini sa kabutan nga mag-stay ni mo in fellowship with God when you are always thinking about Christ. When you are always thinking about heaven, when you are always thinking about the coming of the Lord Jesus Christ, sa rapture, when you are always thinking about millennium, unsang metabo ni ana, when you are always thinking about spirituality, unsaw na ko nga magpabiling kong espirituhanon. And it demands spiritual growth. Spiritual growth ang solusyon ining tanan. Well, dinhi lang sa tataman, di na to mapugos ang panahon. Mag-amputa kung hangyong tanan sa pagtindog. Amahan na mo nga Diyos, salamat yun sa panahon ngayon yata nga ika na mo. Father God, nagatudlog gid ikaw nga di ka namo nga magkinabuhi kami nga matarong sa imong atubangan bisan man sa among mga panguna-una nga diin dili kami malingla sa among mga kaaway, malingla sa panguna-una sa mga butang kalibutanon, kundi dili magkinabuhi kami nga matarong. Among panguna-una limpyo diha sa pagkinabuhi nga matarong, limpyo sa panguna-una nga na kanimo. Father God, akong ikatugyan, kining gamay nga panon nga nakanimo. Naghangi ako nga nakanimo, Heavenly Father. Tabangan nimo kami. Nga din magatubo kami nga tos pagkahamtong. Nga din magkinabuhi kami nga matarong. Magkinabuhi kami nga makapahimot nga nakanimo. Magkinabuhi kami. Uyon diya sa imong kabubuton. O nga ang among ginapangandoy sa among kinabuhi, ang mga butang, dili temporal, kundi dili mga butang eternal. Tabangi kami, Heavenly Father, nga magmadaugon kami sa among pagpakigbugno nining kalibutan. Kini akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.